Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma og kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Hawanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagan. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsupat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita, dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiumos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim! Og karon mga kapuso, niya ang ikaduhang sumpay ning mas lahi og bag-utang sugilanon. Seraphim. Ang mga tao niadtong panahona sa kalibutan nabuhi og mamatay sa mahait nga suwab nga maoy giila nga balaod. Niadtong panahon nga wa pa mataw ang Kristo, gihimugso ang usa ka bata nga lalaki. Nahibung ang mga ginikanan sa kalit nga kamatayon sa mananabang. Mitungha usab ang dakong langgam sa tambuanan nga mikapakapa sa dagkong pako, samtang nagsigi og uwang ang dakong iro. Unya, ginganlan ang bata nga bag-ong nahimugso sa ngan nga Seraphim. Nagubot ang mga ginikanan tungod kay didto naman nila makita ang bata nga nagyaka na sa gawas. Miisa ang tuong kamot sa bata nga nagkupot sa liog sa iro. Inanay kining milingi ug unya sa dakong kahibong ug kakugang sa mga ginikanan, anam-anam kining nausab ngadto sa usa ka hingpit nga tawo. Miatras ang mga ginikanan sa kalisang sa ilang nakita. Gisangpit nila si Seraphim apan wa kini manumbaling ug gipamutlan sa ilang mga o ni Seraphim ang iyang mga ginikanan. Ug pinaagi sa dili masabot nga pinulungan may mitubag sa sangpit ni Seraphim, si Lucifer.
Nahimuot ka ba sa nahitabo kanimo karon sa kalibutan? Nahimuot ka ba sa nahitabo kanimo sa kalibutan? Nahimuot ka ba sa nahitabo kanimo sa kalibutan? Nahimuot. Masama! Seraphim! Ikaw mauho ang sugo! Gikan sa imong pagyot sa matuod na magmando sa tanang mga hari, Seraphim. Ayaw kalimtis. Ibuhat ko ikaw dinhig dapita. Dawatah kining dilihitok nga gasa. Kika sa dilihitok nga nakala. Gikan sa dilihitok nga kong gahom. Dili ka matapos. Wa kay katapusan. Wa kay kamatayon. Kamatayong Seraphim. Wakay kamatayong usak ka sa immortal Seraphim. Oh! Tungod kayo nag-ampo ako kanina. Gamay ko apon, unta nga tao. Usa ka tao nga maaghop o kasing-kasing. Kay maluluyon sa saman ako nga gigutom o giuhaw. Buluhod ako sa imong tuod. Kay imo man akong hatagan o pagkaon o tubig nga mainom. Niya, talahurong lalaki. Ikaw ang tubag sa akong pag-ampo. Niya ng kahitasan. Ipagawas ang imong kaagop o kaluoy sa sama nako. Oh, talahurong lalaki. Salamat kahitasan. Pinili mo kining maong lalaki aron mo'y makahatag kong tambal sa akong kagutom o kauhaw. Niya ang tambal sa imong kagutom o kauhaw, babay! Oh, nganuwa malungkot sa hait kung hahabas ang iyang liog. Oh! Naoktan to ang sa mga matahong hiyas kaaging batunan sa bakadimo Seraphim. Ipamunayan ko ang pagtintol kanimo kung unsa kaningon ang imong pagtuo o pagsalis ni ining imong ginudhan o alagaran. Inay kaaghop o kaluoy ang imong ihata. Kabangis o linuog ang imong gipakita.
Ikahimutan ko ikaw, Seraphim! Mupadayon ka pa sa unahan! Pasaylo ako! Akong magbubuhat! Gusto na kong mahibaw kung unsa ang itawag o itahod ko nimo akong makagagahon. Beelzebub! Ayaw pangayog pasaylo! Tungod kay wa kita mo ilaog pasaylo! Beelzebub! Beelzebub! Ang simbolo ug mo'y bantayog sa kapungot ug nagpangagot ipagdumot nya way katapusan paggisugda na ang gubat sa dilaab kanaugan aron kasalutan uli ang langit ug muhapa siya sa akong Panginoon. Padayong Seraphim! Ha! Hiya! Hiya! Wala ko mahinomdom kung pila na ko kaadlaw nga nagatang dinhi aron may malitag ako aron ako ikahalan sa labing gamhanan. Ikaw ang nagatanga pa na ko nagpangita og maayam. Wa ako pakiya sa tungod kay napalgan ko ikaw nga mooy angayan nga igasa sa akong giludhan nga mas labaw pagkagamhanan kasi mong gituhuan nga labing gamhanan. Ay mo sa mataya! Wa mag-umog bisan gamay sa singot ang akong kalawasan, lalaki. Ang karakaayo. Usarang kabuok ug namuok dayon ang akong espada sa mundugan. Kuwang karakaayo. Akong gipangita daghan og dili maihap nga kamatayon alang sa akong giila nga mas labing gamhanan sa tanang gamhanan, lalaki. Bantay, kahinayon kog ibot akong espada. Nia. Ang karakayong igasa. Hiya! Hiya! Ho! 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 Patay ka na nga nahagba nga akong gibiyaan. Nganong nag-atang ka naman diha sa kong atubangan? Kadaong sa imong kayo. Maghusay ta sa kaduang higayon. Pinaagi sa klaro nga kamatayon. Kadaong sa gisakyan mong kabayo. Palayo, kabayo! Oh, Tabas-tabasul ko ang imong kalawasan. mao na kini ang tinuod mong kamatay. Ikaw ang mamatay. Higayon na. Utod kong higop ang imong dugo. Kung matigod sa imong mga dugo. Putlon ko kining imong liog. Hop!
Giputol-putol ko na ikaw. Ginubong ko pa yun ikaw. Patay ka na. Ug anak ka na maangay ilawom sa yuta. Giputlan na sa liog ni Serafim ang iyang kaaway. Giputol-putol ang kalawasan o gilubong. Dayon, mipadayon sa iyang panaw aron makakita og daghang kamatayon nga mugna sa kaugalingong kabangis. Busa, musyagit sa kamatayon ang bisan kinsa nga iyang maagian. Malaga! Palahi! Malaga! Palahi! Ihabas ni Serafim ang tanang mulupyo sa gamayng balangay. Gihurot niyag patay ang mga bata ug ang mga dagko. Tungod sa kalapoy, mipahuway si Serafim. Unya, nahinano. Pagmata. Ikaw, dako kang hapong buhi. Gawa ko'y kamatayon! Tagol-taguron ko ikaw! Ang una, mityabaw sa tumang kasakit si Serafim. Ug unya, wa na magtingog, ug wa na maglihok si Serafim. Apan padayon gihapon siyang gitagud-tagud sa maong tao. Gitagud ug maayo sa maong tao si Serafim. Gitagud pag-ayo. Unsa na'y nahitabo ni Serafim yadtong higayuna. Kinsa man katong maong tao. Mga igsoon, sundan lang yun ninyo palihog ang uban pang mga sumpay, ning bag-o og mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colyantes Gomez. Direktor Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Sesem. Og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.